Dahil sa'yo man. Kay mag-video mo. Slide. What's up? Subscribe. Subscribe lagi. Subscribe. Sige na. Na-slide si Iwan. Na-slide. Ikaw, Milo. Si Matthew man. Balik. Kay mag-video ko. Sige na, Milo. Live ka together. Live together. You want? Mga si Sanjon nga day. Si Sanjon na day. Si Sanjon. Yuan. Kaya ba ko na sila sa ubos. Oh, dami siya. K5. Saan mo slide ng usa? Basta ka ni cellphone kay tinaw gyud kaayo basta gawas. Sige na Johan, slide. Mahadlok man ko slide oy. May katawa sila kay ngano may katawa sila. Tinaw na sa kwa sa gawas kun 2 times tinaw. Slide man. Mo slide. Yuan! Gila, ikaw una. Ang sunod. Ikaw atong Yuan. Bangun pa. Una ka. 2, 1. O sa man Sanjon nahadlok si Sanjon guys. Daylaw nakasuway man ko dihaw di na ko mo na ko na ko ingana nahadlok na ko noon ko da. Sanjon na slide na guys. Dilitin daw diha day, dilitin aw. Nasailaw. Halaman sumayon. Basta saan day, singkit, Johan. Basta ba day, magpapicture. Dara, tinaw na, kay init na, tinaw na. Yuhan, tanaw, Sanjon, tanaw. Yes, tinaw na, kay init na, yes, tinaw na, tinaw. Ay, Sanjon, ayaw PC, ayaw basa. Ay. Toilet.
Wala na. Hoy, subscribe. Kuman. Basta na may pictures na inay. Dilagitin abi agay. Dilitin out. Ambak nas. Ba, nasa ka naglakso? Yun, lutaw-lutaw di ay.